Gibahara ni Davao City Mayor Baste Duterte ang mga giingong bangag nga empleyado sa lokal nga panggamhanan nga undango na ang ilang illegal nga binuhatan. Saruntang dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, dugay na kuno kining pahimangno ni Davao City Mayor Baste Duterte dihang nagdeklara kini og gera kontra illegal nga droga sa syudad. Samtang daw mikambyo ang mayor nga nanghinaot na karon nga mabalik ang relasyon sa Uniteam. Gipasidad-an ni Davao City Mayor Baste Duterte ang mga bangag nga empleyado sa lokal nga panggamhanan sa syudad nga undangan na ang illegal nga binuhatan. Unagas gobyerno, ayaw sunuga ang gisweldo sa tao sa imuha para sa ingana nga butang kay kalas-kalas ra kag panahon natong tanan dire. Kini human nga 37 ka personahe sa Public Safety and Security Office ang giparanggal sa trabaho human na positibo sa random drug test. Daan na kunong nagpahimangno ang mayor sa mga empleyado niini nga likayan ang mga illegal nga binuhatan sama sa paggamit sa illegal nga droga. Labi pa nga ni Bag-Uhay ra nagdeklara og war on drugs ang mayor. Gibutyag usab ni City Anti-Drug Abuse Council Action Officer Jafar Marhum Sali nga ang mga natanggal nga personahe nagpakita na og dili mayong performance sa trabaho. May mga indication sa behavior kasi mismo. Merong mga indication yung mga possible na mag-positive. Kasi minsan hindi sila effective sa trabaho nila, parang nalilate, magsige absent. Yun kasi yung mga indication din ma'am na possible merong problema yung isang employee. Samtang nang hinaot karon si Davao City Mayor Baste Duterte nga mabalik pa ang maayong relasyon sa Uniteam. Kung ako talaga, I want all of this to end. Kasi kung ako lang yun, I do not know sa tatay ko, I do not know sa kanila. I just want this to end. I just want kung Uniteam mas maganda sana kung nandyan pa yung Uniteam. But wala eh. Let's see. We will always, choose peace over conflict. If it's para sa lahat natin, para sa buong bansa. Kini ang nahimong pamahayag ni Davao City Mayor Baste Duterte sa gipahigayon nga press conference sa Tacloban City niadtong May 26. Kini atol sa kanselasyon sa hakbang ng maisog peace rally sa lugar. Kahinumduman nga adunay gibutyag nga mga aligasyon si Mayor Baste batok kang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa usa ka peace rally sa Davao City niadtong January 28. Gitawag niya kini nga tamad o gikwestiyon ang mga lakang sa Pangulo sa pakigbatok sa kriminalidad o droga sa nasod. Gihagit usab niya kini nga munaog sa pagkapangulo. Gusto ko lang balikan yung yung mga statements ko when I first came out noong January. I think kung gusto niya lang talaga ayusin itong problema na ito, pwede niya gawin niya. Giklaro ni Mayor Baste nga kung unsa man ang iyahang opinyon, dili daw kini or wala kini nag-reflect sa kinatibuk ang opinyon sa pamilyang Duterte. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.